Gipahibalo karon sa publiko ang schedule o guideline sa paghatod sa katapusang kapahulayan ni Rene Clerk Bobet Baterbonia. Ug mga adlaw June 23 adlaw nga Martes, abli gihapon na lang sa tanan kun public viewing ang haya ni Rene hangtod las 12 sa tungang gabi sa Talacogon Gymnasium. Samtang sa June 24 adlaw nga Miyerkules, alauna sa kadlawon onwards, eksklusibo lamang kini sa pamilya. Pasabot nga dili pasudla ng gymnasium ni ining mga orasa aron nga mahatagan og pribadong panahon ang pamilya ug mga kabanay. Samtang alas 7 sa buntag sa June 24 adlaw nga Miyerkules, dunay himuong misa kun requiem mass ug human sa misa ihatod gilayon si Rene sa katapusang kapahulayan or ilubong kini sa Talacogon Memorial Park sa barangay Labnig, Talacogon, Agusan del Sur. Gawag usab ang tanan nga magsulob og komportabling sinina ug magdala og paypay, payong ug tubig nga mainom alang sa hapsay nga pagduyog sa aktibidad. Alang sa mga dunay maintenance or risgo sa panglawas, labi na sa mga gagmayng bata ug mga idaran, mamahimo ra nga mutan-aw pinaagi sa live streaming aron nga masiguro ang inyong kahimsog ingon man kaluwasan.